aron matuman ko gid ang akong pangandoy. Ako ra ba ning hinuwaman? Unsay inuwaman? Sorry ha. Nadala nun kasi kong kabuang nga. Honestly, Hazel, di pa ko gustong masamok ang akong pagtuon. Gusto din kong mamahimong professional. Dili man pagpagkabuang kung mao na imong pangandoy. O tabangan ka na ko aron natuman mo ang maumong pangandoy. Ha? Saan ko nang pagtabang nga? Lagi ang dando ha? Through prayers? Hoy, di malimot ka diyang simba ha? Na, malimot ka ako nga hinimbam kay nanay. Sabi nagdomingo. Mabunal lang ko. Magtinapol ko simba. Ikaw, cute. Usahay, makabungtan na ganit ko. Doon kong gigas ginoo nga akong mga prayers. Bisan? Nang tahanan lang ko ba? Kay, kadaghan na tong nagsigig ang po niya. Iyagid ka tang madunggan aron matagan sa atong gipangayo. Doon na kaya ihangyo na to sa tuwa sa langit na dili mo abot. Pero, dili lagi tamuhunong sa pag-ampo. Oh. Puangan ako eh. Kung madunggan kong nanay nga, nagduda sa gahom sa Diyos. Kasabaan ko ato. Ala. Wa ka madlok, Hazel? Saan sa? Dugay mga druntang nagsulti. Wa ka madlok nga madunggan tas imong mahan. Tingalig, gisakitan ka na kunin sa cellphone. Wa, oy. Bitaw Milan, dili lang ta magdugay ha. Pero tubugan sa dayon ng akong tawag. Kay dili ba yun ako ang tanang panahon. Okay, Hazel. Ako nang dadoon ang cellphone, bisag asa ko pa ingon. Ayaw ko kalimti ha. Di, oy. Ayaw ko na pagpangitag girlfriend ha. Sa ako nang gisulti ni mo, importante pa na ako nga akong pagtuon. O kinahanglan kong mamahimong professional. Oh, nagngisi man lagi ka. Nagkasulti na gid si Hazel na eh. Mao ba? Gimingaw da ka niya dong? Mingaw suboy. Buhaton ko na ang kwadro nga gitagaan ako sa amo niyang panagkita ni Hazel. Ha? Kimo pa uli day siya? Di pa na eh. Oh, nga mingon man ka nga sa inyo unyang panagkita. Kung makahunaw na ba siya nga upauli din eh. Aw doon na di ko yung mahatag ni nga kwadros kaba-kaba. Unyag lain naghilig si Senyorita Hazel. Ha? Tuon na Gutierrez Manila. Dili ta posible dong nga may laing nang makalipay niya. Malimot siya nako. Ingon na gid no. Anak, dili ba imo naman kung giingnan nga nadawat mo na ang kamatuoran nga managlahi ang inyong kalibutan ni Senyorita Hazel? Bitaw na isa. Oh, inalang anar mo na ang imong kaugalingon dong, nga wa na siya. Nga mahimong dili na mo magkita. Sakita sa. Maoy hatagig importansya ang imong pagtuon, anak. Mintras naa pa nimo ang scholarship, ayaw ginugbuhi idumilan. Hugti ginapagunit. Kay maura ni makahatag og katumanan sa hinuwaman nimong pangandoy. Dali aras panahon no? Walang hibaw eh. Nahuman na ginato ang usa ka tuig sa college. Bitaw no? Ug isa mo kagagwa pa. Unsa ka diha? Kumaon mo ka mga rati. Bi, kinsa may ipagwapahan mo sa eskwelahan ha? Nagusia. Sige be. Uy. Tag-asar ba ng imong kuko? Sama gyud ko kun imong kong hasiun. Ang pulos mong ka binuang. Wa ka na tingali tawgan ni senyorita no? Ay, yanad ko na lang akong kaugalingon nga di magpaabot sa iyong tawag. Loy ba sab si Hazel? Kay mag-agad man sad siya nga malibre ang iyong panahon. Hadlok sad sa siyang papa no? Sa pagkakaroon nga nagtungha pa siya,
Angay siya madlok. Diyon niya siya gustungan sa iyang amahan. Luoy kay siya. Nagtamod ka lang gihapon sa iyang hangyo. Hangyo? Nga dili ka magpatunog girlfriend. Unahon ko una nga kung pagtuon. Gusto kong ma-professional. Doon ako'y surpresa ni mo, Hazel. Sorpresa? Dawa na kini. Para unsa man eh. Imo ka ng premyo. Yawi ka na sa bagong auto nga akong ihatag ni mo. Really? Doon kay bisag, milyonaryo na kita, pero kay kumpiyansa. Naningkamot kag maayo sa imong pagtungha. O ka nang gipremyuhan ko ikaw. Thanks pa. Thanks, iha. Makamao ka mang mo drive, dili ba? Yes pa. So, wa ka magkinahanglan og driver. Mahimo ka ba yan akong hatagan og driver? Ayaw na lang pa. Makamao man ko drive. Ako rin drive sa akong car. Mahimo ko bang makita ang akong new car? Mao kini ang imong new car. Wow! Really a brand new car? Ako pa? Dili ko gustong maawahi ka sa mga uso din sa Manila, iha. Salamat pa. Kung mo graduate ka na ikaw with the high honors sa college, pasuruyon ka na ko bisag around the world tour pa. Huwag ko magkinahanglan na pa. Unsa? Unsa man na imong gusto? Nga mo bakasyon ko sa atong asyenda. Dong Milan, salamat kaayo anak. Ngawa ni mong pakyasa ang akong mga kahago. Third year college ka na dong. Pero padayon ang imong scholarship. Ikaw yung hinungdan sa kong pagpaninguha na nga makapadayon ko sa akong pag-eskwela. Di ba, giingnan ko man ako nga gusto gid kong ma-professional? Og dili kasab mahikawan sa akong paningkamot, Dong Milan. Antos guguglakaw na paingon sa eskwelahan. Di lang ko maka-absent sa akong klase. Maog yun. Og dili sad kumubati ka kapoy anak sa pagpaningkamot. Aron bisag wa kay bayad sa eskwelahan, mahatagan tagyod kag pagkaon nga sustansyado. Utan na magyapon atong sudaan ay. Ay, nagmahay ka dong. Wow eh. Mauno na'y nakadugang sa kaigmat sa kong utok na. Sagde lang dong ha. Makakwarta gani ko. Palitan ti kag baboy aron makatilaw sa kag adobo. Tinuod eh. Lagi. Sagdi lang eh. Ma-professional gani ko. Ikaw may unahon akong uban sa usa ka first class nga restaurant. Oh? Unsa? Wa ko magkumidyan eh. Ikaw gyud unahon akong da sa usa ka first class nga restaurant aron makakaon tag lami. Wow! Sunod tuig mag-graduate na kita sa college. Ikaw no? Hindi ang labas sa tuigan. Bitaw. Pero, walang gihapon ko uyab. Parehas ditang duha no? Wa gyud ilya. Huwag man ka manguyab. Imo magituman ang hangyo ni Senyorita Hazel na dili ka makig-girlfriend. Di man kay gituman ko ang inyo ang Hazel. Ito yun lang ako nga. Dili ko mahasulan ng uyab-uyab. Kay gusto lang yung mahal mo professional. Matuman yun mo ang imong pangandoy. Nay! Nay! Asa ka, Nay? Nay! Nay, Nay! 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 Makaadto na kog Manila! Unsa? Usa-usa na pili nga maapil sa Easy Writing Contest nga himuon na to sa Manila. Hala, unsa man na? Contest siya sa pagsuwat, Nay. Ug ang nagpasiug na ni mao ang usa ka dakong publishing company nga nagbase sa Canada. Canada? Nay, ang mudaog ini nga maong contest. $1 ang premium. Dollar? Nay, $1.
ug may kay dayunan pa nga mahimong staff writer sa maong publishing company sa Canada. Dalar sa ang sildo. Oh, dollar yun. La, makadaog ka anak. Ang buta ka, Nay. English ra ba'y medium sa maong easy writing contest? English. English. Ano, makasugakod ka tao ng English dong. Paningwa ang ginako, Nay. Tabangi kong ampo. Nga, apil ni ining maong contest. Wasap na ako magkuha ang mga ngani lada. Nag-ilis malagi ka? Maadto ko sa eskwelahan pa. Wa man ro'y klase. Wa lagi. Pero karon ko no mga ang ubang mga contestants nga mo apil sa essay writing contest pa. Inyo silang sugaton? Dili uy. Pero karon may mag-meet. Oh, nganong mo apil pa man gyud ka ana? Challenging ang maong contest pa. Kay bagkulagway man ni kung unsa kanindot puy-an ang Pilipinas. Hazel, walang nindot puy-an nga lugar. Ang states ra gyud. No pa. Di agad ka masayop. Nindot gyud puy-an ang Pilipinas kung tinuod kang usa ka Pilipino. Og kana mo ay akong ipagarbo sa ako unyang essay. Ihulagway ko nga usa gyud ka paraiso ang Pilipinas. Hilom, Hazel! Pa? Kidataghangi ka din sa Manila. Aron dili mo sundon ang mga kinaiya dito sa probinsya. Niay mo kong supakon? Usa may ako gisupag. Ang akong giingon, nga mas nindot yun puy-an ang states. Undang na niya ng giapilan imong contest. Dili na mahimong mo back out ako pa. Ready na ang tanan. Unsa ba'y giapas mo sa maong contest? Ha? Ang premyo? Pa, dollar ang premyo. Ug may kahigayunan pa nga magkatrabaho ko sa publishing firm kung makadaog ko. Nalimot ka ba? Nga doon naman tayo kaugalingong kumpanya? Sorry pa. Dili na ko mahimong mo back out. Ug kung nagkinahanglan ka nga mangayo og pasaylo sa ako na sulti. Okay. Mangayo og sorry nimo. Pasaylo ako pa. Pero dili na mahimong musibo pa ko sa maong contest. Please. Nay, ato na mi. Pag-amping biya gyud sa imong biyahe dong ha. Ay kabalaka ni ana, Nay. Karin. Umalis na, Nay, sa pagpauli, ha? Ayaw na siya biyahe din, eh. Ayaw ka bala Milan. Dili na ko biyaan sinang ilang. Ayaw ko huna anak. Ang imong kaugalingon mo ay ampingi gyud ha. Ayaw ba gyud pagutom dito. Ikaw sob, Nay, ha? Karin, ipalihog kong tanaw ni nanay, ha? Siya lang rabang usa sa mong payag. Ayaw lagi ka bala Milan. Mahimong ubanan ako sinang ilang sa iyang pagkatuog sa inyo. Total, maulit naman sila si Papa og si Mama. Ay lagi kunyog kun na oy. Ikaw Milan, mo'y angay mag-amping dito sa Manila dong. Ikaw ra biyang usa dito ha. Nanay saboy. Doon ang ko'y kauban, Nay, ang usa ka contestant. Og among coaching staff. Nay, itawag na ko. Mga doon na Miss Airport. Dong, pag-aksa ko dong, Nay. Pag-ampo dong ha. Pag-ampo, gyud. Nay, ako ng buhatan. Iampo sa ko, Nay, nga mulampos ko ining maong contest. Nang, mamauli na ta. Ganihara na kabiya ang gisakyan nilang Milan. Gimingaw man ko sa akong anak ko eh. Ayaw padaog sa imong kamingaw nang ha. Konsortihon si Milan, mahimo biya sing milyonaryo. Wa man ko mangandoy day nga mamilyonaryo ang akong anak. Mao'y akong giampo nga matuman lang ang iyang panikamot. Nang, dili pa kiyaso ni Milan ang imong gitinguha. Dali na. Ihatod di kas inyo. Ako nalay pauli ka rin. Mahago ka lang kung imong pagyud kong ihatod. Ako nalay pauli. Nang gipasaad baya akong Milan, nga dili di ka pasagtan. Karon inig uli ni Mama. Ako siyang hangyoon nga ubanan kauna na ako sa inyo.
Aron dulgan ka. Uy. Maobi na hangyo ni Milan, di ba? Ayaw na lang, uy. Ayaw na lang kagua ang imong kaugalingon, Karen. Okay ra yun ako kung ako rin matug sa amo. Dili lagi na mahimo nang. Basta, musugot ka ni si mama nga ubanan taon na kasi mong pagkatug. Ubanan ka gyud nako. Kasakay na ko inig aeroplano. Unsa ka ako na kung tawgon si Hazel. O pahibaon nga mo sakay ron mig plane karon aron mag-abot mis Manila. Di lang ko Nalig tupadon ni Hazel ang iyang amahan. Maamong na hinuon siya. Bahala na. Maghuwat lang ko nga si Hazel mo imanawag na ko. Ug ako gid sultihan nga may giapilan kong contest. Mao nga naabot kog Manila. Nang ilang. Oh, Karen, niyaman lagi ka. Gitugtan mo ko nila ni mama nga ubanan ka nako sa pagkatog dinis inyo. O gipadatan ka ni mama og sudan. Sus, naghago pamanggil ka, Karen. Uy, Sige lang gud nang gud. Wa pa ba ako manihapon nang. Kay gusto na ko nga makigsaw ko nimo. Magsukad ka nang ha. Ay, salamat kaayo sa imong pagkamanggihon-ahonaon, Karen. Suod ba nimo ka ng ginganlag butoy, Karen? Oh, suod kayo nang. Nga naman di ay. Imo ba kong matabangan? Aron makita og maila-ila nako si Butoy. May lain pa di ang mga but nga mga contestant sa essay writing contest. Ug masabuntag ko no. Maila-ila na namo ang tanang mga contestants. Gikan sa Cebu ang nangabot karon, pero ugma pa namo maila-ila. Kinsa ka sila? Nganong interesado man kang makaila ni Noy Butoy nang? Kuan, nakadaig lang ko sa iyang ka mahuna-hunaon. Daliman ka, iyag yung gipahuwam og malita si Milan. Maayo gyud noon nagbatasan si Noy Butoy nang. Mo gani day nga gusto ko siyang mailhan. Dili baya lalim nga mopahuwam sa mga butang nga giampingan og maayo. Pero kanang giingon mong Noy Butoy, nakahimo gyud siya sa pagpahuwam sa butang nga iyag yung giampingan. Ay, na-interest kang Noy Butoy nang tungod kay mipahuwam sa malita ni Milan? Oo, mao gyud na ka rin. May ani na ba to si Noy Butoy nang? Kauban si Senyorita Hazel. Waday ka makakita niya. Oo, lagi wa. Sige nang. Ako pa niyon si Noy Butoy aron imo sa magkita. Ayasad oy. Ako may gusto nga makakita og makailahi-lami niya. Kinahanglan nga ako gyud mo ay maghago. Muadto lang di kas baya siya na nang aron magkita og magkaila-ila mong duha. Ha? Sige ako na. an ka nang... Pero sige na lang nang. Ako lang sultihan si Noy Butoy sa imong toyo, ha? Sige, salamat ka rin, ha? Pero dili tingali maayong muadtog ko sa bay asinda. Kana lang maatol ba nga mo gawas ka nang nga nagbutoy? Na, imposible gid na nang ilang. Naara man gud siya sa bay asyenda kay mangalit man gud nagpanawag si Senyor Emilio sa telepono. Unya mangita ni Noy Butoy. Ay, maubad di ay. Pero may gayon ra gyud dahi nga magkita og magkaila-ila ming duha gawa sa bay asinda. Ugma sa buntag, maila-ila na mo ang tanang mga contestants. Dili kami mawawan. Murag kami ramay tingali taga probinsya ini.
Oh, unsa ka no kung tawagan ako si Hazel? Pero madlo ko eh. Tingaling matimingan nga dool ni Hazel ang iyang amahan ba? Ako lang yung waton nga manawag siya. Uga ako di saltihan nga ni ako sa Manila. Excited ako nga makita ang tanang contestants. Kinsa ka ning taga Cebu nga kanina pa lang nangapot. Ako nung tawgon si Milan P. Ako siyang pahibaon nga dunay taga Cebu nga na-appeal sa essay writing contest. Oh, may nanuktok sa pultahan. Hazel! Si Papa. Daliun kong tago nga akong cellphone. Panahon na tingali nga angay ka ng tudluan. Unsaon pagduma ang usa ka negosyo? Imo na ko saligan pa? Wa pa man ko magkahuman sa college. Mauman gani nga magsugod ka na sa pagkat-on. Aron kon mo graduate ka na, doon na ka na'y nakatunan. Okay ko anak pa. Kung mo, mukuyog ka karon ako sa office. Karon? Nganong nakugang ka man? Karon ang gusto ko. Mayan ang naa ang tanang department heads. Pa, may meeting ni sa contest nga akong giapilan. Huwag mo na lang ko magsugod. Pagkalit sige ra ng contest ninyo eh. Pa, ayaw lang gud kasuko. Musugot na bitaw ko. Pero ugma na lang, ayaw lang sa ron. Kapit na ko pulig paminaw anang giingon imong contest. Ay, salamat na lang. Nga wagin mamugos si Papa. Ni anak ko noon tanang mga contestants. Ako nang mailahan ang taga Cebu. Ang lisod kong sumpay sa ilang isulti kay huwag ko makasabuta. Di lagi ko mubiya sa akong grupo. May gani kay daan ako ang hinatig ni Hazel nga pants o polo shirt. Marugid tao ni pambato na ko. Milan? May misakpit pa sa kungan. Daan pala gigil ko! Ikaw yun ni Milan! Hazel? Sulti kay huwag ko makasabuta. Di lagi ko mubiya sa akong grupo. May gani kay daan ako ang hinatig ni Hazel nga pants o polo shirt. Marugid tao ni pambato na ko. Milan? May misakpit pa sa kungan. Daan pala gigil ko! Ikaw yun ni Milan! Hazel? Milan! Ay, sumot kagwapa. Hilong di ako eh. Lagi, tinod. Ay. Hala. Gigakos man di ay tikaw eh. Okay rin, kid. Lagi rin biyadang mo kita. Wa kami ngawan ako. Mingaw eh. Uli ka mabahas gakos na ako. Umuam ko. Pero, mas bagay ko so, di ba mo bawas na ko? Sabad da oy. Imulong di kong binuangan da. Diba, nga nang nangyari ka? Contestant pang ko. Ala, parehas din doon, Ha? Contestant ka? Dili deserving. Deserving ka ayo, oy. Dali. Asan ka? Mag-snacks ta. Aron magkasulti tag maayo. Ay, tingalig mo abot na rin ang in charge. Iniguman na lang nato ha. Nagkan kitag pa nagsultihan. Ano ito mga Oh.
Hazel, kibobe ka nga. Pobre ko, di ko makabayad sa ining lugar. Dinis Manila. Kay giingnan da ka nako nga ikay mo bayad. Sige na, order na. Aron dili ta maglukay dinhi. Ikaw lang order para na ko eh. Hindi ko kayo pang-order. Okay. Sus, anong ugon eh? Nga naman. Dagka na kayo kung nahimong kwadros ka ba? Para gito ni mo. Tinuod. Bitaw, ano kun yun? Wamot ko mahibaw nga magkita ta rin eh. Manawag ko ni mo pero mahadlo ko nga nasa dool mong papa. Busa di lang gihapon ko nimo tubagon. Gusto sad ko manawag nimo. Pero busy man ko. Labi na gyud sa pag-abot ining maong contest. Abi nimo, nalipay kay ko nga mi-apel ka ini. Gipatawag man ko sa mong din. Og gi-offer nimo ang usa ka slot? Duha nga mong slot. Ako ug ang graduating namo sa literature. Paninguha agad ha. Nga ikay mo daog. Nahadlok mo ko nga apil mo ka. Pildi na kong daanin eh. Dili ko gustong magpapildi ka ha. Kinahanglan nga punan mo ang imong paningkamot. Gusto kong ikay mo daog. Di ka maning kamot, Sam. Oh, maningkamot, uy. This is my big challenge. Pero, paninguha agyud nga ikay mo daog. And I know you can make it. I'm prepared. Pero, nalumoy kong nakakita ni mo. Kipag, ikaw ka na sa ako ni mo pagkatawa, uy. Bitaw, Milan. Muhatagid ko tub sa imong mahimo nga mudaog ka. Kalimti nga imo kong kontra. Mauhinumdumi nga kitang duha mo inaninguha alang sa kadaugan ining contest nga atong giatubang. Oh, abi to na kog mukuyog gaya nagpaingon ako ron sa office. Sorry pa. Gipahibaw mi nga karong buntag. Magbunutay nami sa among suwaton nga theme. Let's say. Pa, sayo pa sa buntag. Bati Iyayo mo guba ang akong mood karong buntaga, Hazel. Ako nagipahibaw ang akong mga staff. Nga karon ko ikaw ipaila kanila. O karon ka magsugod sa bag-o mong trabaho. As assistant chairman ng atong kompanya. Please, pa. Gituyo ko gani. Nga karon kang panahon na mangandam kay bakasyon. Inigabli sa school year, 4th year college ka na. Graduating. Busa kinahanglan ka na mangandam sa bago mo niyang trabaho sa atong kompanya. Pa, promise. Humanining maong contest. Mo-focus na ko sa atong kompanya. Wa na'y oras. Nga wa may oras. Nga ato maning kompanya. Any vacant time na ako, mahimo na kong igahin sa atong kompanya. Magduman ka gyud sa imong gusto? Please, pa. Kinilang higayon na nga akong pangayoong pabor ni mo. Human ining maong contest. Igahin ko na ang tanan kong panahon sa atong kompanya. Please? Abi na kugwa ka makatultol ning among gistihan. Mahimo kang dili na ko matultulan. Nadugay mo gud ka? Ay, gilisod-lisod ko sa akong amahan. Oh. Di gud gani unta siya musugot nga motambong ko sa atong pagbunutay og theme. Naibaw na siya nga di ako sa Manila. Wow, uy. Unya nga nung wag man tugti niya nga man eh. Karon manggod ang iyang schedule nga moatubang nako sa iyang mga staff. Ug magsugod ako katuon sa pasikot-sikot sa among kompanya. Oh, mau ba? Pero dili ko ikaw mahimong pakyason. Ingon ko na ka-importante sa imong schedule. Yes, Milan. I feel honored. Bisag, dili ang yan. Nganong di gud angayan? Unsa man, dili ka tawo nga kinahanglang respetuhan? Kung unsa may akong gisaat nimo? Pobre ra baya ko. Unya kay amigo man ta.
Dali na. Wabaya ko mamahaw sa amo. Ha? Nagdali-dali lagi ko. Nagkunaw na sab ko nimo. Ay, dali na, mamahaw na ta. Ay, ala, midunga na hinuon ko sa akong mga kauban kay abi man ako, di ka mo ni. Ay, may kaon na di ay ka? Oo, abi lagi na ako, di ka mo ni. Nalipay ka ni nga ni ka. Nga, di lang yung ka mangitag rason aron magkasahot ang duha. Ayaw lagod ka sugo. Wa mong kumasok ko. Nahiubos lang. Ay, lagi ubos. Di ba yun ko gusto nga may ubos ka na ko? Sige, ako na sultihan ang akong mga kauban nga adto na kami makita sa hall. Imo kong ubanan? Unsa man day? Di ko gustong may ubos ka na ko. Kadiyot ko ha? Ni Anata. Hazel, kining... Way laing ka naman nga pwede na itong matuan. Nga naman? Mura di ko ang ngayon nga mutunog ining dipita. Sus, naanasad ka anak. Tinuod bitaw. Mauwa ko muso din eh. Kining way pareha sa lungsod nga mahimo na itong kasudlan. Kinahanglan nga mag-anad-anad ka ini mga lugar, Milan. Ha? Nga naman? Unsay atong kalibutan. Kung ikay mo daog sa first prize, kada kong kwarta nga imong madaog mapausab na nimo ang inyong bahay. O may auto ka na sab nga imong kadriban. Sus palayo. Nga nung nag-Rosman ka. Maingon pag yung kang palayo. Di ka gusto mo daog? Gusto ko ayo eh. Pero di langit ko mangandoy anak eh. Tingaling. Mabukuang niya ko kung di madayon. Katuanan gid kay ka oy. Sige na oy. Abli na ng pultahan dool nimo. Di lang kita din Hazel. Di kong busog din kay murmag kanang naglabi ang akong kahadlok. Usa may mukadlukan uy nga. Dili man ikay akong pabayron. Simba ko, kuan, may dadong bisita sa papa ni mo din yung dipita ba? Kung saan ka ko niya kung iya ko makita. Ha? Muna, sige na, Hazel. Di lang ta din Di lagi ko mabusog kay maglabi nga akong kadlok. Oh, may auto nga bag umisod. Mabiya ta din How are you? Pag mga pagpaniod ko guys.
Sama na to guys. Kanina na lang. It's a 1 hour break. 1 hour break guys no sa trabaho. Pero dili siya counted na sa 8 hours. So overall, we can sa time in to time out. We spend 9 hours. Pero 1 hour. Pero 8 hours ang itang counted anak no. Kaya ang 1 hour is break man siya. Break man siya kaya nagka-count. So dili siya counted. Thank you so much again, Miss Dodong, for episode niya no, sa mga story ni Kuya Goya.